na buhat at tumboy. Maluoy ka sa sarili. Kaya gibambak ang tumbuyan ni. Uy. Sige, dool ron mo. Ambak ko ron. Oh, mambak daw. Pero naggunit di ay. Ay, lagi tumboy. Ay, lagi tumboy. Ayaw, ayaw. Di jud ka mambak ha. Mahal, wala mo gay time sa ako. Sige na magag-cellphone. Lain pa sige kog tan-aw sa imong naong nasumol kaayo. Sumol nga, anong giuyab man kunin mo? Ala nga no choice man ko. Tinagtuo kag di ta kakayang biyaan. Basi nagtuopod ka ni dili ti kakaya biyaan. So biyaan dili kunin mo. O kaya ti kabiyaan mo ay kog hadlong ka. Ate, kaya ganito, maninood mo din ka. Sos ay kog atika. Sorry na ba? Kiss ko ba? Sa muka ni mo oy, may pagmulakaw ka. Ug di ka mulakaw, ako'y mulakaw. Umulakaw ka, masabay po ko sa imo. Di jud ka mulakaw. Bahala ka dira. Mahal. Mahal, ay kibiyahe ba? Tisig sunod ron kay bulagan na jud ti ka. Asa naman ka? Sige sige pagdali mabulat ko dire. Sa manin nawag. Ay lab, padunglo ko lab. O magdali ko kay para way makakita sa tuwa. Dugaya pod nimo oy. Sinsan og kayo gud nagdugay ko. Tara na. Si makit-an ta ni Tumboy ba nag-away mi, pero wala mi nagbulag. Sus asa man paingon day. Magbulag man jud na. Ito, graway time sa kuha, oh. Kinaan na di siya lain, oh. Lab, sakay na. Kap, hanan ni mo dalo na kong uyab. Hala, tanawa lagi na nas tumboy. Ikaw na ang kabit sa kong uyab, Kap. Ay dili tumboy. Iatod na ko ni sa inyo ha ba. Unsay ihatod na nagsabot naman ta? Oh, nagsabot naman day mo. Nagsabot na ganit nino. Naihatod na ko ni sa inyo ha. Unsay ihatod oy manglaag man ta? Oh, nagsabot naman day mo nga manlaag mo. Saon magkunihang para di sila kalaag. Insaban, mulakaw mo, maamba ko dire. Tay lab unsaon na to ni. Di na lang tamo dayon basi magpakamatay na. Tay sabi, basig madala pa ni istorya. Oh, aman lagi mo nang lakaw. Mahadlok ko, maamba ko dire. Di namin manglakaw ay lang jud ambak dira. Tumboy, ay nagbuhata. Maluoy ka. Luoy ka. Imo magay kong giilugan. Tumboy, ay ginabuhat at tumboy. Maluoy ka sa sarili. Kaya gibambak ang tumbuyan ni. Uy. Sige, dool ron mo, amba ko ron. Oh, mambak daw pero naggunit di ay. Ay, lagi tumboy. Ay, lagi tumboy. Ayaw, ayaw. Di jud ka mambak ha. Agay! Ate, kraman nun sa ito ba? Patyon, jugo ni mo ka pa.